Usa ka babae ang patay, human gipusil sulod sa sakyanan sa Davao City. Ang sospek gingog karelasyon sa biktima nga usa ka pulis. Sospek gilayon sab nga misurrender. Ani ang report ni Argil Relator. Upat kasamad pinusilan sa gadaiyang parte sa lawas ang mitapos sa kinabuhi sa usa ka 39 anyos nga babae sa Davao City. Ang sospek ang 36 anyos nga police corporal nga na-assign sa Acolan Police Station sa Davao City. Nahitabo ang krimen sulod sa sakyanan sa biktima nga nakaparada sa Palma Hill Street, Barangay 13-B sa Davao City alas 11:30 Domingo sa gabi. Sumala sa mga saksi, ilang nakita ang usa ka lalaki nga migawas sa maong sakyanan ug misakay og taxi. Dayo nangayo og tabang ang babae na kay agom na ug samad pinusilan sa lawas. May victim po lumabas sa isang pick-up na humihingi ng tulong after being shot by the suspect. Gidala pa sa ospital ang biktima apan gideklara na kining dead on arrival. Duha ka fired cartridge cases sa caliber 9mm pistol ug duha ka fired bullet ang na-recover sa crime scene. Pinaagi sa mga CCTV footage sa Public Safety and Security Office o PSSO na sundan kung asa miadto ang lalaking suspect. Nakitang miagi pa kini sa balay sa iyang asawa nga naarasab sa Davao City apan wala gipasulod. Busa, misakay na sab kini og taxi padulong sa balay sa iyang ginikanan sa Digos City. Before pa siya nakarating doon, we already coordinated with the Digos City Police Station because we already conducted profiling and possible places na puntahan niya after that incident. Alas 5 sa buntag adlawng Lunes, misurrender sa Digos City Police Station ang suspect. Na-recover ang issued caliber 9mm firearm nga gigamit niini sa krimen. Dinhi namatod pa mitugan ang suspect nga duna sila'y relasyon sa biktima. He mentioned that there was a heated argument between them. As to the relationship of the two, I will not comment on that, but initial interview we had to the suspect when we arrested him, that there was a affair sa dalawa. As of now, we are looking at the motive as yung crime of passion. Nasubay sab nga Marso karong tuiga, dihang nagpa-blatter sa Bahada Police Station ang biktima ubos sa reklamong violence against women and their children batok sa suspect. Midumili na sa paghatag og pahayag ang suspect. Nakatakda siyang ipailawom sa paraffin test ug drug test. Ginasuta pa sab kung nakainom ba siya ni adtong tungura sanglit gikan siya nakig-uban sa iyang mga higala agig pagsaulog siyang birthday ni adtong adlaw. Kasong murder ang ipasaka batok sa suspect. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.